again sa mga channel, guys. Kin and Kim Family Vlog. Pag-hi nila, baby ko. Hi, guys. Nabintahan na ito sa Kim Kim. Nakainom mong tambaw. Salamat kanunay. Sinsong pag-uban na mo, guys. Nabibintahan na ito ang mga dalagang kamatoy. So, guys, karon mang-harvest ko na to sa mga utanon. Kay, insang tantaod na yung mga arhi. Taga-tubigon, mga igsuon ni Matesa. Salamat, Mates. Sa mong pagpaari nila. Karon magkaabot ko sila dari sa mga lugar, guys. Excited na ko nga mo ari sila. So, mga inate ragad, maglaw-uy ko, guys. Kasi silang pakanag nila uy. So, guys. So, mang-harvest ako na to kari, guys. Karoon na sila yung mga saga dari. Handa. Mga unpad nilaw-uy. Lamin na higo po sa baho. Kaya mang-harvest ko dari mga okra niya. Okra. So, napi mga pipino na to. So, agamang kuan. Agkaring amang karibaw. Madana ba ni siya? Hani? Madana ba ni siya, guys? Kanina. Sikwa. Madana siguro guys ang laudun. Kanina nila udun, guys. Karong makakaan sila mga fresh veggies. Gikan sa mga garden. So, di apod guys. Ala, di dakang pipino. Di jatopod. Dakang pipino. Mga silang pamupuan ron, guys. Mamupo sa ako dato sa batong ron, guys. Guys, ma-harvest ako dato sa batong. Kamu kubasa, guys. Mana ada kang ikuan, buak. Masuk naman, mahimo na ng bunga. Guys. Nguha ako dari ukra, guys. Kanahaman naman ko panguha nato sa amang batong ukra na po diya. Madure, malapuan ba? Yes, daghan ni ma-harvest ron. Yan guys. Okay. Yan guys. Salamat, guys. Ano wala naman pang wala kay ara namang dagkuan buwang naman na siya. Di makaon ma? Ay guys, wala na ng pipino dia. Ay, magama pun daog. So, sawan para sa pipino. Yan. Ano to? So, ya ibabaw. Abang. Fresh pipino, guys. Eh. Fresh. Dama yung gilab dyan ma? Wala, diha namatay na na. Wala dyan, nalaga na nun. Nalaga na siya, guys, sa luban. Okay. Hello, guys. Ang atong mga veggies. Pipino, okra, batong. So, mga natanan, guys, ang na-harvest ron. Batong, okra, pipino. Kaya day sikwa, day aman nila udyon karon. Dahil na, guys, ningabot na sila. Kaya iksong Matesa, sila Kuya Santos. Ning park, ning kuan sa, ning backing sa una. Kaya way kabakingan dari sa mga likod. Para makadukagaot, kadugagyanan. Tana, guys. Abot na sila sa Karangi. Abot na sila dari sa Karangi, guys. Dahil na sila, guys. Mga kuan ni Matesa. Abot na sila dari sa bahay. Matesa, dahil na sila sa bahay. Your sister. Og si Kuya Santos. Ay, di ko Ihatid ni Kuya Santos. Ihatid nila. Hindi ko makukay bawgan na isada na. Di ko, abi. Basta presko na. Namayin siya mang kabe. Thank you. Ako. Wabre ka kay namdom na pagkas. Dadaan pa kasi may kuwan. Salamat ka, Azo. Matesa, dia. Niabot na daris bay. Thank you. Matesa, ako kay bawgan sa ningido nung Kuya Santo. Kama lang gigib ni Matesa ni mo, be. Ha? Ala, nasa liliin unza. Dadun sa mo na ikaw. Hala, DRDIB. Hala, ginoo ko na gamitin ni school. Hala, bibi jungit. Mauni agahon pangan. Okay. Santos. Dara care of Kuya Santos. Hala, nice ko. Adyo gidang shoes. Oy! Buwad man na. Hala, kanay sa shoes. Minsan mga kamatay sabi. Kim. Thank you, Matesa. May sinukba nga, bangus.
Dana pod mi nilaw oy. Salamat ka Zumates sa mong gipada nga isda og tuay kay shrimp pod favorite Kim Kim so mo tong lutoon sa Mates. Ano guys, na-prepare na paniod tong inate. Dali na mo ya. Ano guys, kay masaya lang pa paniod tuhon. Hindi inate. Manukusay. Manukusay. Ay, mong bana day. Tuwa nagtanom sila. Asa man dito pikas? Di atos ilas pastor. Pasuhol. Sige na, dali na. Dali na. Noo ko. Pratso na. Dari na lagi ka. Okay guys. Patang baji itnang nilaw oy. Oh, naidaghan na ya. Pawag panahot ba? Ngita la. Ngita. Lagi may na patagtambaw ini kaman. Pumadyo na ning yayahi. Thank you, Mates. Halutuin niyo shoe si Kim Kim. Wala, salamat. Okay, kari po ikinamang orang laki. Okay, puro din yung mga kuan. Puro mga youngest. Pinamang orang. Okay. Dahil na Mates, nakaabot na sila sa amo. Amang kamalig. Kani dali man ang usaha. Kani si Jamurag ka lang na ikuan, kani? Sige, kani ilang sa dari. Bana pod. Pero ka ito kainit na nito. Sayang ko nang kita. Mabot na, tubig na naganggo. Makana mo. Bantay paminti. Kuha, yan kung gagmay nga soft drinks. Pipsi ba, Pipsi. Isang ko sa pa, binti. Mga jay pang sagol, silang palitir. Binti. Kaya binti sa Tagalog, kami ang bagta. Ang mo sa dani mag-iukan. Nangita, mag-iukan bang... Sa ulit tao pa. Dagko ulit tao, daga pa. Karoon kayo naminzo naman, lahi naman din sa minzo na. Lahi na ay mo. Na may magbuot, may gawa, na ilag. Silan. Lahi ka din yung minzo na. Mao bitaw nang wado ko Saka man dali, ma'am. Itong Wapa ikaduha. today kanang gaminda, gaminda. Kani, kani? Kani? Kani ba? Kani? kana pod. Karimpe. Ninja rin po tayo. Facebook ba Kari, ma'am. Di 5 million. Para man si Za. Pero hindi lang mag-utro-utro-utuan. Tampok ka man ato. Kara dari. night. Di na naman Pwede ako dali si ko Za. Per night. dakko ba. Di na naman ang Za nakuha ako sila naman. Diretso na kada nagkuhan. Asa ka? Uy, dala ko na. Buhay isang tao mo. Pink dai. Dali ra ni Za mo daghan. Ya, dali ra dai ni. Dali sa pinulat kani. Kana no. Ganahan sa mo lagi nang isilong dari. Ang sisi. Ari na naman ni imo ni isa. Kana. Gilang Ay sa daghan. Asan ka pin? Kani yan ni bangay ba pagkag ngani mura man Okay na. Na lagi daghan na ning buwak ang kuan na hawak ako mga sidlanan. Na ka ng plastic sa nimo ikuan. Kuanan dari. Ay, ni ganun Douglas sa gaday. Kini? Di man magsingira man si Zak, magsingira man sa ingana kanang badaghan. Indot na. Kari day gamay haring hatan. Da tayo mga sid. Di mo na isang kinaunhan nga saha za. Ikaw na padakudan nimo. Ingana ni isang purma. Ikakudan na ingana na siya. Malay as mahalin na nakubuhat. Lolo bali. Okay, na. Buwat na gud kada ni. Na lang yan. Nagpapam na po do. Adyan na magkata. Yan di sa mukha. Wala na ba yung saha si Zo? Puro magwa. Ubo pa Zo, saha na. Hindi mo pwede siguro ni. Ano? Daghan ni siga, des pagbagzo, aga, nangaguba aghang mga butanganan, Nang nanglupad. hata oy. Buwas taga dyan hang. Doon na hotel. Nang luod buko na Lagi. timan. Na, agka nilagi silahan na lang mong ipagpadaklin. Mani? Panik tubig. Na, ginoo ko, grabe kasi, sus, ginoo ko, lugpad man si ini. Parang laging luudza. Niyan. Namo nang luod ko oy. Niyan. na kung sapa diha? Oo, nasa bus. Tubo na bitaw na yan. Ni sir na nato sa magibakwitan. Wa na mga lumos tara yung kalakihan ni. Dari tong buhok ko. Dana be, gatang koan. Ikaw na padaghan ni dito. Ako ni padaghan ani. Kani dali ran sa mo koan. Ikaw na transfer dana. Ako ani.
Nakaingan ni. Kini nung murag kaning kini. Kini. Moto si Ja katuto ah. Gamatoy na raman. Kana to. Gamatoy. Di ay din na. Oo, gamatoy raman si Ja. Okay ra. Pero pwede ka rin ang ipadari. Uy, ginuo ko dako ano man Ha? ang Hindi ka mo angay kuan? Katong sahara. Katong kuan, basing may kahit kuan. Silang duha ko dito sa sa una ho. Mo Depende ko sa pag-arrange. laluyo. Hindi naman hala mga kuan ang dari. Daghana naman dani isang sahaw ako ka bantay. Tol. Ako maoras lay dara. Sana ko girlfriend. Gusto mo ko sakyan. Uy, hala di man day puti. Hala di ako singan na ka nang naywati. Wati bi. Surad tuwing tago. Wako tita. Wala kita. Dili ah. Nasa? Wati. Mao ba nagi kuan ni Ano man? teaching kuan Gamayng bata. ni Bibi Jungit. Kana. Ay, sila hilagyan. Jungit na kay Inday. Kazungit wala si Jaya. Dungit na Wala pa kada kanon sa lubot sa kuan. baboy. Baboy. Isang sa baboy. Aron kay bukaan kuno ka Kim? Dire si ba? Maori Isang sa kinahanglan baboy, sa Kim? basta maiyaw. Ay ako'y labong ito ako'y daghang kaang kay mga lintubaw ay kari de inday mga jo sanga may kuan ani Asa man? kani sanga or kuan Sanga man siguro. Kini si Ja. Murag sanga. Sanga ni kay sanga yung bilin. Sanga dali ni kiso. dapat to ang bunting Hala. Lagi yung kung mga kuan. Kanan. lami magkuan Cartoon. Kare mamuangay kay ngana. Kaya kang kuan. wala ba si Marga ang practice der sayang mga bilis ang der angay ko Indot. lami na tita angay ko Ayan na. Abot na kasi tubigan naghangkuan mga flowerer. ang tanan na may kilit-kilit ba karon ay buwak ba Kani man nindot ra man sa ibutang upuan. Pungpung ni si Zaza manganas pa ng ubos. sige Kada alam ni. Moangay ka di ka mo ay sa libay na. Indot na si Zaza. hangin din na Di kuan patong si Zaza. Ni kay ngana? na sa ang bibutang Juta. ubos bantu kay magnay mga anak ni Jaka ada ka Wala kay lain mo kwartong tubig. Hari matuli na sinurin an bukurin dito Ikaw na padaghan na ni ma'am. Lami man sa dakong sidlanan. okay da Hoy, imo na mga kanan. Ang isa naman ni. Hoy, ubi. Matigduwa ra na matigduwa. Kigduwa man na sige. Ha? Lapan ka nito. Nakikita niyo to mong tiil. Lapan ang ina. Ay, mo ka na. Na. dala Ayo. Kani. Lali. Hoy. Dapat sa mga aso. Hoy. Oreo. No. kay ba pud sila nga bata na digan Makidua, pareha naman sila buot. Gana pareha naman buot. No. Ay, ito na pa. Basta ma-hoslok sa ilaw. Unsa nang kanot. Ingangay na sa Oreo. Gaan ka sa Oreo. ngay jagdaga Ikaw ang uban ka tubigon. Ay, rata. wato na ka do Oh, mahina-hina na po siguro ta kay kita kapanood to nang. Dali ara man sila ng laag, oy. Ladyo. Mo ay. Pila ka oras itong biyahe? Mo to di ba pagtawag na ho? Mo to paglakaw na mo. hindi pa to 9. Mga ingo na lang na to do. Do ka oras ka. Ayan. Kani ba
pilay bayad din eh. Asa galon? Dira ako rin ilis kung galon na to. Pila na itong buwak, Inday. Dago na. Tiyaw kasi. Salamat po sa inyong pangari. Ate sa, moto na sila. Kana nakaliwat na sang buwak. Itaw. Manghod ni mo? Ang kwasang manghod. Kasi naganahan ni Jumo. Nalamay mo apleg yaya. Adyo, uy. Kaya ka naman. Itaw. Ang mga wailing na. Yan mo hinay-hinay namin. Enzaya, thank you. Salamat Kazo. Bahala na ka sa... Salamat Kazo Mates. Oh, thank you sa pagngari. Salamat mga dalaging ding. Kalaagra ko dito pohon. Pon. Ah. Dali ra. Oh. Ano kaya kan si Bian? Mazud. Dali ra. Diyan din, di naman mo papagang. Manguli na sila Mates. Thank you. Lagi, inatara mga nilaw, oy. Salamat po sa pagari. Thank you. Ah. Nahinay. Bye-bye na day, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye nagbading gamatoy. Sige ya. Hamping, nahinay mo. Sige, salamat po. Ito na sila Mates. Huli na sila. La Mates, di na Mates, gihatid nila Kuya Santos ug ni Atelita. Ala, new shoes si Kim Bibi Jungit. Isuot. Dana Mates, tingabot na, gihatid nila si Kuya Santos. Thank you. Ni Atelita po, dong ni Kuya Abner, ug sa mga chikiting. Salamat sa pagnaris among bye. Paghatidan ni Hola, Bibi, oh, tanaw, Bibi. Hala, tingipin. Message ba na sa likod? Dito? Sabi mo may message. Asa? Kuan. Care of Santos. Thanks. Thanks to... Ay, po. Mates, duwa na makuan. Masend sa kanang naay. Kanang LBC kay diyan na. Ingabot na Mates sa... Hala, oy, kanais ba, oy? Thank you so much. Oh, barig-barig katang isuot ni Bibi. Barig-barig katang isuot ni Bibi yung ngit-ngit. Wala Mates, kanindo. Thank you. Sakto na sa mga Bibi yung ngit-ngit. Kaya mo school na. School na ka mga Bibi yung ngit-ngit. Tara. Wow, dalibi. Ayan na. School na ka mga Bibi. Tsa, grabe. Ay. New shoes! Wow! Wala, marabing ka-cute ka-azo. Wow! Tabi! Wow! Nagkahimos ka-azo! Siya, grabe ka-cute ka-azo! Wala! Thank you, Mates! Minsan magka-Mates, sabi. Siya, laka, wala ka, anak. Grabe ka! Siya, grabe. Talikod! Wow! Ninduta, uy! New shoes ang aming bibi. Thank you, Mates. Kaya suot na sa mong bibi jungit. School na ni. Oh, see? Tsa. Rabi. Rabi. Wala na. Hindi pa sa lubong si Mates. Oh. Na guys. Goldilocks. Sama. Goldilocks. Atang tanawan. Wow! Lamiaman ni. Wow! Lamiaman ni guys. Di apple buron. Magalit. Nadapod. Water macarons. Thank you. Wow. Mami no. Wala. Lamia. Uy. Nadapoy. Cookies. Choco chips. Thank you, Mates. Salamat. Nadapoy kuan. Goldilocks Munggo. Goldilocks na nun. Goldilocks Munggo Hopya. Wow, thank you. Sada poy kuan, hala lami akazo, bingka. Hala, salamat kazo Matesa. Hala, lami ao. Sana all. Salamat. Dala guys, sa mga tilawan gara yung butter macarons. Muya. Muya Mates. Salamat. Salamat Matesa. Dapat do'y buwad. Guys, di agi pahatdan pa dyan yung Matesa og buwad. Salamat ka dyan Matesa.
Lipay ka duming tanan. Nakaabot na sila sa Kuya Santos dari ug si Tilita. Na Kuya Abner ug ang isang mga anak. Thank you so much. Hala, arang ka view, arang ka nice ka shoes ni Kim Kim. New shoes. Napad may mga kuan na makaon. Gikan sa Goldilocks. Dapat hopya. Ha? Ay ta, hopya. Hopya. Humpya na noon. Hopya nga munggos. Mate, salamat Sophia ug sa mga makaon tanan. Dapat di buad, Matesa. Salamat ka ajo. Da Mates, danay buad. Salamat. Dapat jud. Dapat di buad ya. Thank you mga pinakas. Dapat di mga isda dadto guys. Ug katong naay shrimp. Adun may sapajan. Hala, salamat ka sa Matesa. Ato mga isda sa present nawa guys. Namates di ay isda, di ay gihatod nila o gidanlas Kuya Santos o karing di ay sapayan, sapajan di ah. Thank you, dapi isda da, manay sabon. Salamat ka adyo Mates. Nalisod dagang mga freezer, kaya manisid. Sa mga kamatis sabi. Thank you so much ka adyo Mates ah. Salamat Mates. Yeah. Na may kuan kari pulburon, hopya, jadi ay butter macarons, cookies, o kare bingka ba ni? Basta kay lamian si Zamatis kani lamian kazo, ganahan ko. Lami parisan og kanang naay kapi. Salamat kazo Matesa. Nami isda dapat jud may kanang shrimp, nami buwad, nami mga makaon. Salamat kaazo. Dapay shoes ni Kim Kim. Thank you Matesa. Salamat ka sa naghatod dari ni Kuya Santos, ni Atilita, ug ni Kuya Abner, ug sa iyang mga anak. Salamat ka des naghatod dari tanan sa kaning gipahatod ni Matesa. Na para na salamat ka Matesa. Na nami buwad, nami isda mga sabon. Salamat ka Mates. Matong butangan ug kuan kanang mga dahon-dahon dari kakiliran. Kanang mga butangan dari ganas or di maalokbati. Salamat kazo. Yeah. Lipay kazo ka mong bibi Kim Kim. Si Kuya topas Kuya dadto. Naikabisihan. Salamat kazo Matesa. Lipay kazo mi kazo Matesa. Lipay mi nga nakaabot sila dari sa amo. Sila Kuya Santos ug si Atilita. Salamat kaazo sa inyong pag-ari nila Kuya Abner ug sa inyong mga bata. Salamat kaazo. Thank you so much kaazo Matesa. Amping kanunay has New York Mates. O God bless nimo kanunay. Amping kanunay. O mahinaad ko nga tagan ka kanunay madjong panglawas sa tangkaytasan. Thank you so much kaazo Matesa. Amping kanunay. We love you. Amping. Thank you so much sa mga naging ari sabay. Amping mo tanan guys. Sinsa mo rin na yung video karong adlaw guys. Ug salamat sa inyong pag-uban na magkanunay sa mga videos everyday. O kadyon nyo kalimti pag-like ug subscribe ang mga channel. Salamat nito tanan guys. Nansala ni sa bangan-bangan naman eh. See you tomorrow. Bye!